ka nakadungog anak nga dili ka namo tinud anak. Kinsa man imong nakon kay among atuon. Karon! May maayo rong birthday ni Jenny. Oy kay may kwarta diha. Ibayaday na to na sa motor. Pero palangga man nato si Jenny. Ganito na sa bahalak mabatal-batal ang motor. Pila na Basta imong maka-birthday. pila na imong kontra kwarta diha. 8 mil. Achievement? Oh. Nya kung okay ra mas importante mo pud kung birthday ni Jimmy kay Okay no. sa una okay na siya nahandaan no. Ato lang sa kuan na, gamito lang sa birthday niya. Magkuan ta lechon belly. Oy mga ginagmay ra gud basta ma-celebrate lang iyang birthday. Paulahin na ng motor. Sige, mapakitaan pa man nag ng motor ko. Ito lang sa nang ihanda god. Daw ka si Jimmy. Jem. Jem. Jimmy? Jimmy. Yes, Papa. Gawas sa baby, gawas ba? Ito, ano ba? Kaya bungko kay way bang. Saman? Karong birthday nimo di ka maglakaw-lakaw ha. Ano man? Kay mo anhi sila ang call iwing niya. Ani yan sila ana ya lain pud og di nato paano no watay madalik birthday. Ano, mabuhay na birthday na ko pa. Wala. Gamiton sa nato ng kuan. Ang motor? Ha? Okay ra man ang motor Jem kay mapangitaan pa man imong birthday may importante. Oh, siyempre, ako, kanya na, arato ra ba? Gamiton sa nato ang pagbayad sa motor. Kuan. Unahan sa tanay mong birthday. Oh, kang, palangga di ko ninyo ba? Ano Una, nga? ako man ko birthday, karon siguro. Ayog kuan na. Ayog saba-saba ka Nicole kay makadungog na magkuan na pud na unsa ni mangigi na pud na si Ate Nicole ni. Namang mura sulod pa. Iyog sawa-sawa ha. Andaan ka Sawa-sawa. mo ha kay. Karon gusto may makabalaw. Kay ayog saba-sabaan ni kuan mo ate. Yes, Papa. Kana siya wa yun na siya kabalo. Noon pa? Ha? Karon isumbong namo sa imo ha ate nood. Ngayon ka ba? Ayog saba-saba ni Ate Nicole ni mo ha. Kung saba lagi pa. So, ano pa? Kasi mo saba ka ato naman sa imo kay baloon Nga na lang kay para di ko siya magkuan mga. Kuan. Kana si Nicole. Dili na namo tinuod nga anak. Ako? Hindi ko tinuod anak. Maudi ay. Ada yang ingani ro dai lang kuan sa kuan diri ah. Hindi ko nila tinuod na anak. Maudi ay kuan kung ako mga kinahanglan sa eskwelahan. Mga needs nako, mga gamitonon ako, mga project nako sa eskwelahan dili nila mahatag. Sila pampaboran si Jimmy kay dili ko nila tinuod nga anak. Sige pa. Imbitaw na ko. Excited na ko sa birthday na ko pa ba? Pwede na ko imbitaw na kong teacher pa o mga amigo na classmate, Ay, lang maestro, maestra. Tanan na kong amigo ba? Ayaw pasagad og imbitar kay Lechon Belly ra tong handa og mga lumpia og bami. Tutuwa sa katong kanay di ako. Ayaw pasagad og kuan basig invite karon nimo tanan ng natudlo sa inyong eskwelahan ma. Basta ba, excited ako pa. Gado ta basta ig saba-saba ha. Ako pa pa. Kay kuan. Bantog dahil palangga ko ninyo. Ay tinon matik na tinuod ko ka namo anak. Gani Ay na. kasama ni Ate Nicole nimo ha. Dili pa. Kay kana Saba ka ha kana Dili lagi. di mo mga tinuod nga na di man na Bantog na palangga ko ninyo. Sa siya, mura rag wala. namo na Kanang tinuod. gusto na ko. Matag juga. Dito kan. Ano si Nicole amo na tinuod nga anak nga manimo. Kuan lang iba kay ug amo nang paggustuhan sa gusto palitan sa mga kuan. Wa ta kabalog biyaan ra pud niya kay Gani, ano? nakadog. Ama juga na. Anong ikaw magpursigido. Yes, Serbisyo Papa. sa mga kabatan-unan. Yan. Ano na ko? Daw kasi Nicole, Call? Nicole. Alay dire be. Hindi ah. Pwede ka tapad dito ni kay nanay yung ano mo. Hindi lang. Maka. Ano sa makakol? Gisubangan ka? Di ba? Naunsa ka? Sinas man lagi ka? Naunsa ka ba? Tubag ako, naunsa ka? Ma, pati noon kung inyong ingon. Dili day ko ninyo tinuod nga anak. Si Jimmy day inyong tinuod nga anak. Mo day yung siya ra permi inyong ginapaboran. Parang na ako'y needs kay dili ninyo mahatag siya ra permi. Kasi lang yun mo anak. Kinsay nag-ingon mo? Ha? Kinsay nag-ingon mo nga dili ka na tinuod anak? Kasi ingon. Pa, ma, ayaw na lang ko ninyo gatika. Ingon na lang ninyo sa kuha kay pag magkadugay masakit sa kong buot nga dili na ko mabalaan nga dili day ko ninyo tinuod nga anak. Dili na tinuod ko ayog to ang mga istorya mo ko makano. Hindi ka tinuod mo ka namong anak nun sa dito eh.
Ito ra nagsigyo ginakita ka nakadungog ka ana di mo na tinuod. Kol anak man ka namo yun. Ito ang mga stress gawas kay kwento na nila. Sa kay amo nga tinuod jud ka na mo anak kol. Tinuod ka na mo nga anak ni Col. Tinuod jud ka na ayog. Saman pa. Inyo pa kung padugay-dugayon ani. Kung iuli na ko ninyo sa inyo, ako tinuod nga kuan ginikanan. Kaya pasakit-sakitan pa ko ninyo dinhi. Karon ba ko makabalo-kabalo nga. Kuan day ko, adapted day ko ninyo. Ay lagi Nya sa kuno sa pa man ko ninyo pabalon. Ay, lagi Kay ko. magkadugay kay magsakit kanang pasakitan ako ninyo. Kay sakit na kayo sa kumbot ba? Sakit na kayo ma. Ay tuwa na kol istorya na sa mga silingan na to. Ang tinuod na anak jud ka namo. Mo to makakita man yung tuwan kami o sila. Ano ingani man ninyo ang ginapapil sa kuabe nga mura kog dili ninyo anak. Asa man ka nakadungog ka na nga dili ka na mo tinuod anak. Kinsa man imong nakuan kay among atuon. Karon, di ako sa kwarto, nagpilo-pilo ko. Nakadungog ko nga dili ko ninyo tinuod nga anak. Ayun ako ninyo katika-tika pa be, palihog lang. Karon kay kabalo naman ko nga dili day ko ninyo tinuod nga anak, mulakaw nako. Ug ngita ko ginabuhi na ko manginabuhi ko bakuha. Kol, Uy,